kuan sa ko mag-trapo. Go. Trapo. Okay. Start na ka no sa itong vlog no. Kay first time din na itong vlog no. Etchos lang. Pero para rin sa mong pamilya namin report. Ang karon guys, kuan. Pila pa ba ko? Ito lang. Just kailan ang pamilya. Tapos karon ko ang igsuon. Paningot ko no. Igang kay mong dapit. Kinarami diri sa suok. Kanang ako yung suon. Yang nga mo. Padalaan siya og mga pagkaon sa amaani. Kani. Ni siya sa maani mga unani. Actually ako nang gabrihan guys. Tilaw ko karon sa ilasa ani ko. Kuan ba kaya ngun ako ang yang isun siya ayang amo. Palitan daw siya og daghan kung ngun daw mi og sa lamig. Kana daw iyahang paliton orderon kay para iyahang padala sa Pilipinas pohon. Supportive ang amo, di ba? Charot. Okay. Kani siya, buton sa niya siya, Wijiluwan. Wow, kabalo. O na pangalan, hindi na ko kabalo mo dito. Pero nasa picture ang iyang sulod kay isda. Susudan ni siya guys. Sudan ni mga pagsuod, no? Karoon na tuwa ng tilawan. Sa ilasa niya, kinakanglan dyan na ma-surprise atong beauty ani. Ani pinakinamot lang ha kay datun na. Tilaw, mani sulod, di ba? Tilawan na to. Isda jud siya guys, isda mo. Bulad mo siya isda, pero tilawan na to nga. Ako i-describe sa inyo ang lasa. Daw. Isda. Mura kong isda. Feel ba na kong lasa? Halang kay guys. Namun sa kundunggan ang kahalang. Perting halang nga guys. Morning, paningot ko guys. Perting halang nga guys. Ha? Halang kayo. Si Wei Ji-Yuan. China gikan siya guys. Order ni siya ang amo online. Kinahanglan ako tubig guys. Ayun siya na. Juice guys. Juice at guys. Titi. Pati ka. Halang kayo guys. Balahan na ito ni guys. Dili na mo ni hagipalit guys. Dili sa parking shop guys. Big wing. Pero ang lasa niya guys, kay pareha sa kuan. Sa cheese ring gani nga kuan kanan sa Pilipinas sa una. Lami siya guys. Muna akong ibala kay perting halangan guys. Mura kinabdaban akong mga wait. Karon guys. Next guys, no? Next guys. Kaya anak guys. Doon ako niya akong videographers guys. Karon guys. Kani ba? Kani? Sige kani guys. Gabriel na ni gitilawan na ni sa akong videographers guys. China gyapon. Mura ni siya uguan guys. Green peas. Di na ako mabasa no, pero mura siya green peas ganing sa Pilipinas. Di siya mabasa kay chicken siya. Sinsya naman sa akong mga tudlo guys ha, kay nagmila-mila pa sa mga akong gipang sab-sab katong isda o nga halang kayo. Mura tulo akong sipon guys, narabay virus karon managan jud yung mga tao diri sa akong palibot. Karon guys, tilawan na to no, mga bugsuon. Mura siya green peas sa Pilipinas pero itong tilawan. Karon mo niyang sulod guys. Tilawan na to guys. Green peas good. Di siya mapuguan. Nagawag para ma-fit good ang lasa. Green peas good siya guys, pero lami siya. Lami siya. Green peas good. Green peas good siya. Lami siya kada. Ngayon yung naka ng mga palahubog gani. Palahubog sa Pilipinas. Pwede siya sa pulutan guys. Lami kayo siya glasa. Pero Chinese siya. Okay, next guys. Lami siya guys. Katong isa. Kaya siya, kano siya. Basta itong isa. Kanin siya guys, halang kayo. Tapos kani,
Dili ko agad guys, sorry, tao lang. Excuse me. Kani guys, ang sunod na mga tilawan guys. Next na kung tilawan guys. Gusto na ko na siya iwit kay mura siya lamig siya kayo. Pero kanisa vegetarian, beef, vegetarian. Kamo na ikuan din ha, kamo na sabot kay how ko English. Vegetarian, beef tendon. Ay, mag-adjust na lang mo. Kamo na pag-adjust daw kung saan nila pag-pronounce. Kamoy basa para kamoy mag-adjust. Ano na siya pangalan guys. Beef sa ato pa baka ni guys. Tilawan na to guys. Yung unsay lasa. Wapo kay siya pack guys. Tilawan na to unsay lasa. Karon guys no. Okay, pina-apply sa pag-apply kay wala may mga gunting guys, waling lamun-lamun. Nami gunting guys. Ako rin paggawa sa surprise. Gunting sa buhok guys. Gunting sa buhok. Pero kanila akong gamito no, mag-adjust ko. Gunting mo sa akong buhok guys, pero ako na lang yun, mag-adjust na lang ko ani. Sayangan ko kay basig dili na mo ni mahurot. Okay guys. Ano siya guys, ha? Kamu na i-adjust na nagbasa ha. Tilawan na to guys, unsay lasa guys. Tilawan na to unsay lasa. Kamuto na ko guys ha. Kamu rin pag-adjust din ha, pagkunsara mo. Alang tayo. Muro siya itlog sa baka guys. Naman. Isukay ko guys, nagtilaw-tilaw jud ko ani mga pagkaon nangon ani guys. Ano nung pangay guys, pero para sa akong vlog na itserang vlog. Okay lang mo siya guys, madawat lang po ng lasa guys. Pero lasang itlog siya guys. Itlog sa baka. Ay dili. Itlog sa turo nga baka. Okay na guys. Pero paborito ni sa mga Chinese guys, damihan sila ni guys. Dami siya guys. Dami siya nag-work pero honestly, tilaw pa dito ng taon dito. Mura siya ang usap niyo guys, mura siya babugam. Kahit nga babugam ka ng judge ganito, pero meron ni mong usap sa judge. Nana siya pero na siya lasang mura siya itlog dito sa toro. Ano? Turo nga na tuli. Hindi na ko guys, pass na ko ani guys. Hindi na ko mangot. Sekreto lang ako niglabay sa kilid guys. Hindi makaya sa unggang guys. Macho itlog. Pass ko guys, pass. Pero paborito rin sa mainchik guys. Paglaway ang mainchik ani. Okay, next. Tumba ka din guys. Magpa-office yung guys eh. Naku kamot, naglama-lama na. Magtapos ako. Ano siya, alcohol guys. Ambitious ako guys. May alcohol. Okay, next guys. Hago na mo no. Next guys. Mo niya among next na pagkaon. Minchik niya po siya. Walnut com. www.walnut.com.hk. Pero kamo na libasa guys. Kung inchik mo guys. Diba guys? Alam mo ka, concern sa akong mga fans dito sa kilid. Mga fans na ko dito sa kilid guys. Guys ha, ka na mga inchik ko sila guys. Mga kabagnol. Mo ni siya. Kung kabalo, unsa ni pagbasa, pero kamo na mag-adjust. Eskwela sa mga inchik. Ay, gisipon ko guys. Uy, managan yung inchik ron. Tilawan na to guys. Muna ang sulod guys. Ilawan.
tamis-tamis. Mura siyang pasayan og lasa. Mura siya og nukos na blood. Pero pasayan man yun siguro niya. Pero kuyo kayo siya guys, kaya na-picture sa rabbit. Rabbit guro ni guys. Di pa di pa ugang rabbit. Mahuta silang amo guys, ipakaon may rabbit guys. Pero ang lasa niya mura siya kanang Seafood yun eh. basta seafood siya, kanang mura siya gnocos, mura siya kuan. Mura siya gnocos, ang taste niya mura gnocos, mura pasayan, ana yang lasa. Wala siya, tolerable siya guys. Okay lang siya. Katulak ng ulo guys. Kalkuan guys. Padunga tama tigulang guys. Natin mga uban. Tapos, next. Damak ko guys. Damak. Damak guys. Okay. Next. Tolerable man siya guys. Kami basura na mo guys. Umangod isa guys. Hindi na mo mabinlan sa mo magipang lamo. Next. Gusto na ko na siya i-iwit jud guys. Pero akong videographers guys, sige tono lang. Pero akong gusto jud guys, Ano naman nila? iwit jud na ko ni kay ngano para malasahan jud na ko ba. Kuan. Para kuan jud ba feel na pala. Kanina pud guys, kay curious ko ani guys. Kanilang ato ang baga man isa guys, kanilang ato ang nipis-nipis. Mugamit na punta o gunting guys. Gunting sa buhok. Okay, ipakita na ko sa inyo kung saan paggunting ha. Basta di pa mo kabalo. Anaon ro na siya guys. Ana. Pero guys, di ko palabot ani guys no. Kore mo tilaw guys. Ako yung pakano na akong videographer guys. Wala siya ate. Luya-luya na siya katawa guys. Nagliyok-liyok ng camera guys. Di matarong ron guys. Matarong na yun, hindi matarong. Tilaw sa ako guys ha. Nakuan ko ani, kay murag ako rin yung sige tilaw no, unya ang siya. Uy, mayroon mo tumutulol unya. Mura siya. Akong ipakita sa inyo guys, ang sulod guys. Na siya dates guys, dates. Mura siya peanut no, pero dates ni siya. Tapos, mura siya na ay, sili. Mura siya na sili. Siling labuyo. Ana ang drama. Tapos, na siya murag sesame, ay sesame seeds. O kanang walnut. Sili, walnut. Ay, dili din siya actually sili siguro. Kuan siguro ni guys. Ito kaning yellow sa, ay orange sa mga inchik. Kalimot mo ko eh. Karon guys, ako ng tilawan ko kay lasa guys ha. Chewy. Make you crazy. Make you wanna eat more. Delicious siya guys. It's really delicious. Good taste. I like it. Hindi ba kitilapan? Lamig yun siya guys. Okay guys. So, ako cameraman guys, lukan guys. So guys, mag-vlog guys. Butang wala na ako no. Lamig siya guys. Pero kani guys, para ni sa ako ang cameraman. Ayaw liyo ka. Pag-uba akong vlog. First time na akong vlog niya, gubaw ni mo, kaon na lang. Yung tilaw na. Kapilaw na daw siya guys. Pero gusto nyo kumakaon siya guys. Mag-uba yung camera ron guys. Sayang akong vlog nga taas ng takayo guys. Kaon na lang. Ayaw pag sa kaon na lang.
Ay, pagsagang-sagang. Ning tilaw na ko. Ayaw ba? Mawala na kong vlog dun. Sayang kayo. Hindi na ako nakakuha na kanina ba? Dili, masamok tayo ni Ron. Yan. Guys, walay batasan guys. Ako ba? Dumoy-dumoy. Dumidamay daw guys. Yahay kay guys, ako yung sab-sab. Okay guys. Next. Kadamak ba ni guys? Wala pa yung tissue guys. So panabot ang mga kuan. Kanang rasyon nga tissue. Tissue? Sunod guys, kanina jud guys, ang para sa ko ang murag cake manggod siya guys, murag the best. Iyang taste. Last na ni siya guys. Ano ni last guys? Nya man ang mag-decide namin ko unsa among isulti siyang among nga gusto namo yung mapadala sa Pilipinas kay odiran man ni nila. Diyan nila akong mangon. Ilahang ihatag. Dato ba sila guys, no? Gusto na sila manghatag pagkaon sa mga kailang mapagkaon gilabay-labay. Okay guys, ebrihan na ako guys, pero sorry guys ha, pero wala din siya pangalan guys. Maulam ni siya guys, patanawon ta lang mo sa iyahang dagway. Mga siyag na ay gata sa ilalong kung sa ba? Pero tilawan na to guys. Kung sa jud ang lasa. Pag open guys, mo niya ha texture. Pilit-pilit, murag kubmo. Char lang guys eh. Daw. Tilawan ha. I like it guys. I very like it. I like it very much. Kami yung taste na yun. I don't want to share, but it's really good taste. But I still want to share it to my sister. May camera guys. May cameraman guys. May camera woman actually. It's my sister. Yung kapatid ko. Mataba siya guys, parang elefante guys. Kaya kunti lang ibigay ko guys. Kasi medyo sweet siya. Tapos, muna siya og kanang payo. Basta ba? Caramel taste. Basta lamig yun siya guys. Hindi lang kung kabalo mo experience sa mga lasa-lasa no. Pero kung ito bagay na tamis, naman siya may gatas. Yan texture kay murag gapas, murag cotton candy nga gahit na, maniupas na ana. Lami ito guys. Lamian siya guys, masya cake. Lami siya guys. Pero matagal na ko akong cameraman, camera woman, camera elephant guys. Toing! Toing! Busog na kay ko ba ako? Guys, pakulawan ko sa akong vlog guys. Busog na kay. Dali Okay guys. Yun guys, maulang to guys. Pila to ko kung gitilawan. 1, 2, 3, 4. 4? 5. 5 kabuk guys. 5 kabuk guys. Dibalik guys. Murag lastiko guys ni Ana. Dibalik. Ako na ikaong guys. Hindi naman ako siya mga elepante guys. Gayot siya pinaptik guys. 5 kabuk guys kapatasi sa pagkaon ng mga ininchi. Ako ang result sa inyo ang pinakalamig. Gusto na ko. Ilang order ron. Kani guys. Pinaka number 1, pinakalamig. The best, the yummiest. I like this one. Second is this one. I like this. So, order na nato sila guys, no? Pero guys, okay. Ano may powder green peas? Daghan mag green peas Pilipinas guys. Yeah, mamunit ako sa ubos niya pinaanap pa ulit. Di ba?
mas lamig yun ang mga tagak-tagak guys. Nya. Okay, kato lang, di na takutob. Isa, di na takutob. Ang akong cameraman, nangahoy na daw ang yung guys, akong camera woman guys, nangahoy na daw siya. Awa, bantayin niyo guys, ang uyog-uyog ang camera guys. Kinasikik katawa guys. Kaya karon guys, gusto niya, hindi na yung action guys. Murag director ba? Hindi, babay na ako sa inyo guys. Hindi guys, pagkahuman guys, kanina lang, final na ako no kanina. Yeah. Mo niya ang lamig, sa lima nga ako nga tilawan. Okay na po niya siya guys, pero gusto na po niya siya. So, pasensya na mo guys sa mga pinobring akong vlog. Pinobring vlog ni guys. Salamat sa inyong pagtanaw, paghatag panahon diri sa akong vlog nga. Pinobre na dili ko balo mag-edit guys. So, kamo na lang diya kung gusto mo mag-edit, mag-skip mo. Awa ko yung problema guys. Enjoy your day guys. Pag happy mo guys. Pag amping mo kanunay. Hugas kamot. Kay ang virus. Kunya. Ayaw mo gawas so dili kay nahanglan guys. Kay ngano. Para makaamping ta mo tabang ta sa ato ang palibot na makaiwas ta sa virus na dili mo kalat guys. Okay guys, so thank you. Daghan kayong salamat. Wala pa ko nahuman guys, pero pinduto na niya ang off guys. So thank you. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Enjoy. Thank you. This is iban ninyo kung di na mo gusto mo tanaw. Thank you very much. Thank you for watching. Subscribe.